Bat lagi na. Patay na tudlo na mo dahil sa unas na may pami. Kabidi ni Muktanan, so okay gani di tanan. Bakit anong Roy? Hindi na bato eh. Taguat lagi na. Video tarin so okay. Sama sa iyo sa. Iyo sa kayo. Good morning. Kuno pud ni. Ja guys, karon pa din ang nakitida ni ang ilang kuan sa Noah's Place. Naday sila poy backpackers. Ja guys, basi ganahan mo. Noah's room for rent and air condition sila guys unja. Nang sila 5-8 bar. Tapos sila pwede sila mo kanugiti rin guys ay nakasuwar din ha. Jarang ka nice guys, tanawa sa gawas. Dagat tiniskili dun sa hamong itor dari sa ilang dangagan nara mao ni guys ani sila ani dani pwede magluto ja guys among ipelela sa asawa ni attorney ag nagita ni nga Noah's Place guys si Ma'am Ruby ni guys kay namita so sila og talong uy buli Ibulo na the harvest be karon money eggplant ga imported. Hindi ba ka na ibunuhan mo? Oh, ni apuno eh. Katulad yun, sige bukbo na mo. Ano siya, ang kani, mga malunggay, makakaon na tag-fresh. Fresh na utan. ja guys, mao ni si Ma'am Ruby ag asawa ni attorney. Na guys, mga maabi-abihan butan ni sila kaadyo. 2,000 na viewers to 4 hours. Yo, good. 2,000 bitaw. Yung kitchen mo yung tabuto. I-output ba yun? Ja guys, mo ni si Maurice pagumangko ni Sir Attorney. Mo ni tagaluto nila danhi. Maabutan pa sa ganja guys na sa channel basi ganahan mo guys. Arang i-plus na na ugangan ng channel. Sa tinga ni ganin mo? Maurice. Ja guys, mo ni na wag pagwitela. Sa tinga ni Attorney gani. Aquilino Felicitas Jr. Hi mga ka-vlog. Shout out dali. Dali na sila sa imong mga amiga. Shout out ko na taga ko ano taga Cebu, in fairness. Kanang vlogger sa si Hill, in fairness. Hi Hill. That's all. Dito sa guys nagluto. Oh, alam ka niluto. Sa yung luto niyo mo diha? Sari-sari nga kalbasag sa yuti. Tag carne. Kani sila guys dani, vegetarian. Vegetarian ni Perminari. Wala sila mga antiguang. Vegetarian ni Perminari. Mandi guys, butan kayo ni guys diri sila. Thank you so much. Ako na sa vlog. Pakil lagi to ka. Nta ka wa. Ha? Nakita na ka wa. Few moments later. Hi guys. Diyan namin sa dagat. Kami ni San Marco ni MM kay mang sa aming nang mura manig kuan, wakwak. Ako kabangag buhok. Diyan namin nari guys kay mga hami og bat karon. Yung mga doon sa Alicia kay mura. Kibawa ka ng kaning taga-bukid guys nga murag na og bat. Ganahan mo na si Roy daning bat guys mga mangita jud mig bat nga makadami naguli dito sa amin guys. Ganahan sila og bat. Kilawon. Unja guys, arang kaladyo ag dagat. Grabe ganasa nung panahon na. Sa pag dagat guys kay mo taob og mo unas pa. Nagangot na sanggams guys. Ano di kuan. Sige jagat kada gabi eh. Halos matuko magkirap ko. Mga tapos kagan ko. So guys, ako tambo din diri sa anda karon sanggams. Ako kasabot sa nagtambo kay dingin man nga para dun ko kandilang ito. O nga nagaling nga ano nambaw guys. Madlo kong balik. Kung nga na kanay kandila na mag-istorya na kandila.
kay di pa kumutugog ng anak. Diyan guys, grabe ang dagat arang nadyo arang panahon na. Kakadyo og hunas. Kanabunta gaghunas arang kanak. O sa paghunas, dagat kay mo hunas mo tao pa. Pero kang gams. Kasi durang-durang sakit. Ito guys, para na ginuodaan dyan. Ali anak, ini udah sama. Begini ha. Ali anak. Coba nak. Starfish. Lain lagi color blue. Awak bat nak. Starfish. Hala nice blue color. Taruh tu zoom ha. Hi guys. Kakak na zid migbat guys ya. Okay, guys, kakak. Ato ra ko soy tubig kay malipong ko dali sa tubig. Yung sini tawag ni mo. Dagan na ba nito no? Baro lang. Guys, bat pagkas. Kasi sa guys nang magbat dia. Sa Hoy. Shh. Nakita ka diha, dali. Bat lagi na. Aman. Abot to kadas ka. Kamigin. Sige suruh hala dakku. Dali. Dali mo bato. Napanak ka ah. Blue color. Starfish. Starfish ah. Kinasan pang ita anak. Yung kapat. Kinasan ang bat? Uy. Yang pa guys, daghan kinasunog na po yung mga bat. Sama kamay mo mga kuha ba? Ha? Iwalhin. Bat na! Sa baka ako naging sakit. Mga may awit. Di na makaon. Abi di muktanan sa wakay gani di tanan. Magbuot ra ba ka nga kami sa tay sa una tudlo ang tatek nga batanginan na. Abi di unta rin sa wakay. Sama sa iwa sa. Iwa sa kayo. Ay, scripted. A few moments later. Hi guys, samanoy pamahawon dya.
Tanawag ang mga tambal guys, mo ni among nainam sud sa 2 weeks. Diri si bugi pang labag ng himi at mga basyo sa mga Kalalain lang yung tambal na kay duha ng tambal. Oo, ano man ni? Gani. Dikit man duha man ni katunga. Kahaba ka pa nang imon. Labag na. 2 weeks. Satu nga. Katong beyond the skeleton. Ino na nawari do ha? Dili mo na sa. Kanira. Nauna siya. Kaga besod. Asa ka patas video. Guys, duha. Hapra usa. Wala ni agusa tibuok kagari. Dinim nun. Yo, pagin tubig. Labog ko no guys. Mani guys, sa may labog. 2 weeks rin natin ininom dani no? Ha? Ang labog na sa ang balat ang maintenance. Wala na.